Asahin yung ipiktos! Matik, tara. Bato nga ni boss! Pagilat pa sa mga kagwang! Raktakin! Mga batos, nakontak na ninyo mo palit sa tong epektos. Gus na kay busing. Unsa pay dugayan nato? Pasi na ta. Ang atong kwarta diya. Ready na? Umabot ato sila ron. Ako rang gikabig ba ang kwarta, boss? Goods! Maghulat to silang tawag. Igmata inyong mga mata diha. Mga batos, andaman ninyo yung armas. Kay delikado ning team urang timol. Tawagi, ina-ready na ang epektos. Sige, boss. Hello, Orang Timol. Ready na ang epektos. Ang kwarta, i-ready na. Ready na among kwarta. Ang inyong ipiktos. Ready na? Boss, positive. Mga adik ug naong. Mo gani nga di ta mo kumpiyansa. Igmata inyo ang mga mata ug armas ninyo andama. Matik, boss. Asahin yung ipiktos. Matik, tara. Tanawa ang bag kung tama ba ang kwarta. Kumpleto, boss. Goods. Ang atong ipiktos diya. I-check na kung tama ba. Bato nga ni boss. Natural! Bato mo na tong order! Bato boss ba? In English, stone. Ay, giilat pa sa mga kagwang! Raktakin! Sakpan na, boss. Agad! Boss, sibat na mo kaya ko rin bahala, Dre. Boss, ang kwarta. Sige, paningkamot na nga makaikyas ka! Agay.